Patay, Pads! Na akong bana! Pads, unsaon man na to ni? Tago, Pads! Oy, babe. Mura lagi na ikaw ba niya? Ay, wala man, babe! Nag-istorya rami sa baki! Agay! Ayaw sa gawas, baki masakpan ta! Babe? Babe ba? Ay! Kasama ko ni mo eh. Gusto may gusto na ni mo. Grabe ka, babe! Hapit ng Pasko, wala man lang kay regalo nako! Kapila makaginaan, gawa kay kwarta. Ay, kupugsa. Sige, ragod, babe! iPhone lang ba? Ay, iPhone pagiyawit, oh. Naglison mo kita ka-afford o K-pop. Sige na, good babe! Pangitayag paagi, baka gusto kay kong iPhone! Ay, asula ni mo eh. Diyan ako eh. Pasagdan, raday ko nimo ha? Lagot ka ayo, di jud ka balo mong hatag? Ay, tama. Syarog dili ka kahatag na kong iPhone ani akong strategy karon. No choice na jud ko. Syaro lagi ni. Tama baka ni akong gihimo no? Pero para sa iPhone, sige na lang. Ay, asa na po itong bayan na ato. Hala, si Agata man eh. Namini na pud oh. Kul. Nangita kasi masawa. Oh, kakita ka? Dadito sa fish pan ng lood. Ay, asa man ron? Babe. Uy, nakunsa pa ka diha. Ay, kuinag ng lood ka. Lagot kay ka? Unsa man, di ko ni mapalitag iPhone? O maglumos ko? Grabe naman ang batasan ni mo, babe, boy. Sige. Awas na diha. Kaya mo palit ako iPhone. Mahala ka. Dili ko muhawa dire mintas wala kay dalang iPhone. Uy, nag-away di si Marie ug si Pare. Kani, kay mulakaw si Pare, pabor jud ko ane. Mads, Uy, Pads, ganihara ka diha. nganong naghumol man ka diha sa pispan? Daan ang luhod ko, Pads. Gusto ko glambing. Uy, kani, pabor, lambingon be. Mads, I'm coming. Mads, kay gipasagda naman ka sa imong bana. Pwede sa ako na ka. Uy, Pads, paspasan ni mo, oy. Alangan Mads, anak magyud ang ulit taong guwang, hadlok maunhan. Ikaw na may nakauna sa ako, Pads. Patay, Pads! Na akong bana! Mads, unsaon man na to ni? Tago, Pads! Oy, babe. Mura lagi na ikaw ba niya? Ay, wala man, babe. Nag-istorya rami sa baki. Uy, nanonood channel ang bakiron? Agay! Ayaw sa gawas, baki masakpan ta. Babe, dako lagi kagasa ang baki. Oh, kuya maguni nga baki. Bullprag. Sige na. Awas na diha. Kaya na ng iPhone. Uy, salamat, babe. Sige na, halina. Tara. Salamat kay Bib, ha? Wala problema na. Paita gini mga bitoy.